Kristong Hari sa tibuok kalibutan, atong gisaulog karon ang pagpasidungog kang Kristo nga atong giila nga hari, dili lamang sa atong lugar kundi hari sa tibuok kalibutan. Unsa ba ang hulagway sa kalibutan karon? Og unsa ba usab ang hulagway sa hari nga atong gikinahanglan niining panahuna? Ang kalibutan nag-ilaid sa tumang kalisod. It is the whole world. Poverty level is increasing. Daghang mga naglisod, daghan nga mga tao nga walay tarong nga panimalay. Walay halos makaon sa usa ka adlaw. Daghang mga tao nga nagmasakiton, nga nagkinahanglan og pag-atiman, apan kulang ang mga tambalanan, kulang ang mga programa sa gobyerno alang sa pag-alagad sa mga masakiton. Daghan ang mga tigulang sa katilingban, dili lang dinhi sa ato nga nasod, kundi labi na dito sa laing mga nasod. Apan kulang ang mopasinati kanila sa pag-amuma o pag-atiman sa Dios nga hari. Daghan ang gikinahanglan nga mga improvements aron ang katawhan nga nagpuyo nining kalibutana makatagamtam sa kaanindot sa kinabuhi. Apan daghang mga problema nga nasinati kay daghan nga mga proyekto ang wala mahitabo tungod sa mga nagdumala sa atong katilingban, civil. Daghan nga gusto magpapili, gusto nga kahatagan og chance nga maghari. Daghan ang magpuntis, mag-inilugay sa usa ka posisyon pag-abot sa election. Daghan ang mga gibungat nga mga promises aron mahaylo og malingla ang katawhang butante, kay aron sila isulat sa baluta. Apan inig makalingkod na, kay gihatagan na nato sa atong pagsalig, miguba sa ilang kaugalingong pamulong, miguba sa ilang kaugalingong panaad sa katawhan, sa tago lamang. Apan ang Dios nga hari nag-ingon, walay tinaguan nga dili mabutyag. Ang tanan madayag bisan unsa nato kini kasikreto sa atong kinabuhi. Even our personal secret will be known. Even our personal sins will be known. Kay ingon pa ni Lord, walay tinaguan nga dili mabutyag, kay walay aso nga makumkum. Ang kalibutan nagkinahanglan og mga matang sa mga tao nga adunay katakos, adunay pangutok, og labaw sa tanan adunay kasing-kasing. Daghan man nga nagpapili og daghan pod ang nakalingkod nga posible way utok, posible way kasing-kasing, o posible way katakos nga mudumala sa katilingbang sibil. Nakadaog tungod kay kwartahan, nakadaog tungod kay adunay ilang kanang daghang kapyot, daghang kapit, adun dakong influensya. Apan doon na po'y mga magpapili unta, apan dunay katakos, wa kahatagi og panahon sa pag-alagad tungod kay way sapi. Daghan po'y nangalagad nga anaa karon present pero way utok, way kasing-kasing, ug way katakos. Unsa bagayod nga matang sa mga leaders ang atong gikinahanglan nining kalibutana sa atong katilingban? Nakinahanglan bata og mga leader nga adunahan, milyonaryo, bilyonaryo? Murag not necessary nga ang atong mga leaders kwartahan. Dunay daghang way kwarta, pero posible nga dako og katakos
og dako og kasing-kasing para sa atong katawhan. Unya ang realidad karon, ang adunahan mao naman hinuon ang nangawat sa kabus. Unsa di ay nga matang ang atong kikinahanglan, busa magamping na ta mga butante kaysa sunod nga mga tuig eleksyon na mampud. Magamping ta nga kining atong pilion kaniin taon kung dunay katakos, dili lang nang dunay kwarta sa bulsa, kay ang kadaghanan karon ang naay kwarta sa bulsa mao may kawatan sa atong nasod. Kisa magud nang gipang-mention sa social media, gipang-mention sa balita nga mga tao nga involved aning corruption karon, mga pobre ba na sila? Parehas ba na nato nga mangita tag pagkaon kon kamukayod ta kon para makakaon ta karon, mukayod ka para makakaon ugma, di man na sila parehas nato. Kana sila sus, pumoingon ta ang ilang kwarta nagpatong-patong tuas ilang mga bangko, mga bank accounts. Mao na may kawatan. Kita nga mga pobre naningkamot nga dili ta mangawat. Nganuman kay kung mangawat ta dali ta mapriso. Pero kung ang silang mangawat, dugay kaayong mapriso. Karon sige pag-imbestigar ang Senado, wa pay kaso. Dugay na. Kung kita ang mangawat bisag usa lang ka buok nga lata dilata sa tindahan, tuan na kas prisuhan, nagtingkagol na ka didto. Nga nakadumdum mo katong usa bitaw ka kuan, nay usa ka murag sales lady man siguro to sa one of the grocery stores sa Pilipinas. Gigutom, nikuha in taon sa atong usa ka lata dito, napriso. Na ay usa ka tiguang mo na nanguha in taon sa mangga, bunga, di gito iya nga mangga, kung nanguha siya kay naningkamot, survival, gipapriso. Gamay ra makawat sa pobre, priso. Dato ang mangawat, bilyones, di mapriso. Uy, murag di na ni maayo. Di gini may sugot mo, gamay ra imong kawaton, mapriso ka dayon, pero siya nga dako kayo gikawat, di mapriso. Ay murag di gini maayo. Busa ang kasaulugan sa Kristong Hari, usa katamparos ni ining mga tawhana nga nanumpa nga mga lagad sa katawhang Pilipinhon, nanumpa na naad apan karon nawa ang bot nila ipasabot, mangingilad sila sa katawhang Pilipinhon. O kita nga mga butante, mga uto-uto pod, dali ra pong mailad. Kada eleksyon na lang yun na mahimo gyutang ilarunon og dagway. Unya og kada kuan na anay panghitabo, kita magsigit ta og kanang reklamo, di ta kabagot-bot nganuman gipalit na baya ta. Di baya ka musuwat sa imong ballpen dito sa baluta kung di ka kadawat og pila. Butari ka tong way kwarta. Padag-a ka tong way kwarta. Kay nganuman kanang nay kwarta, mugasto. Oy, musugot ka kung ikaw business minded ka. Musugot ka nga mugasto ka sa imong kwarta, mura kag naglabay sa imong kwarta ba, kung makadaog ka mamawi mampug ka good. Mao man na ikaw kunubi kita bitaw mga pobre may gatong tigom-tigom kay para nga naatay makuot-kuot. Unya mudagang ka nang ingon ana nga sitwasyon na hala sinako sa kong kwarta labay na og mudaog ka men kag babay kwarta men kag balik nga ri. Mao na ingon ani karon katiligban. Busa ang pagsaulog sa Kristong Hari usa ka tamparos nining mga tawhana. Ngano di usa man ni Kristong Hari? Atong tanaw ni mamalandong ta Kristo kinsa kini si Kristo nga atong hari. Kining atong hari nga si Kristo mao man pud ang ilang hari. Kinsa man ni ining mga na-involve karon sa korupsyon nga dili Kristiyanos. Kanang nabalita sa mga radyo, nabalita sa TV, kanang naagi pang banggit sa Senado. Kinsa man ni? Kristiyanos o dili Kristiyanos? Kadaghanan sa ila Katoliko. Ala, Katoliko kadaghanan no?
Ganun daghan man po na sila. Kay daghan man po kalit Katoliko nga kawatanan. Daghan masabta. Mao na karon mga igsuon nga kining Kristong hari usab kini kadako kaayo nga tamparos alang nila o usa ka dakong pahimangno alang kanato. Ngano di ay sige. Si Kristo nga atong hari maupod ang ilang hari o kining atong hari adunay heart. Usa man ang naa sa heart. Ang atong hari usa ka hari nga humble, mapaob sanon. Hari nga si Kristo nagpaubos sa iyang kaugalingon hangtod sa iyang kamatayon sa krus. Nagpaubos. Usa ka hari nga iyang gibiyaan ang iyang trono aron lamang mukanaog nga ni sayuta alang kanato. Ikaduha, letter E, eagle. Ang hari nga atong gituuhan is a king who empathizes the situation of the people. Usa ka hari nga mubati sa katawhan, sa sitwasyon sa katawhan nga ilang nahiaguman. Hari nga mubati. Mao man bitaw nga si Kristo nga atong hari, mingon siya ang anak sa tao walay luna nga kapahulayan. Dili na gani halos makakaon og tarong. Asa siya? Tuwa sa mga kabos, tuwa sa mga masakiton, tuwa sa mga tigulang, tuwa sa mga nagkinahanglan kaniya. Kay nibati siya sa kahimtang sa kabus. Nibati siya sa kahimtang sa iyang katawhan. Mao nga si Jesus nga atong hari nakig-uban. Jesus, our King, empathizes the situation of His people. O kay nibati siya, si Jesus, mihatag tanan-tanan iyang gihatag alang sa kaluwasan sa kabus. Lahi sa atong panahon, kay sila nga giila nga gamhanan sa atong katilingban, muadto sa kabus, aron ang kabos himuong puhunan nga makabaton sila og kwarta, kay ang kabos himuon nga puhunan para makahimo og budget proposal. Unya kunanay budget ibulsa ra di ay, dili ihatag sa kabos. Ang ihatag sa kabos mumho na lang. Mao ni karon nga ang mga proyekto sa atong flood control o uban pa nga proyekto, as if na lang ka nang makita nga naa di ay gihimo nga proyekto. Pero salamat po tas bagyo, no? Salamat po tas bagyo kay gibaha og nahibaw-an nato ang ilang mga paglingla kanato nga ang atong mga flood control project way kabilya ang uban. Ang ubang kabilya murag kumingking rin taon nako kadako. Una inig das magana sa baha, unsaon man taon na pagkuan, unsaon man na pagpugong. Ang Ginoo mangita gyud pamaagi nga kining mga paglingla kanato sa atong mga politikanhong lideres nga wa magbinut-an, madayag o mabulgar kayon. So, Jesus is a king who empathizes the poor. Most, or if not all, most or many of our politicians karon, ang kabos gihimong puhunan aron madato sila. Dili na mao ilang panaad panahon sa eleksyon, di na mao ilang panaad panahon sa kampanya. Saad nila, mualagad kami. Praise the Lord, kana ay mga tao nga mualagad pag nahatagan og chance. Ang kita man di ay mo'y gibaligya, kita may gihimong puhunan para mahimong adunahan. Unya ang nakaparat kay dili ibulgar ang ilang salen in public. Tanaw bitaw sa una bitaw katong naay nga ibutang ang salin, ibutang daghay mga reklamo. Kisa may nireklamo, dili kita ang nireklamo, politiko.
Dili gusto nga ibulgar ang ilang salin og mahibaw-an nato kay inigkain sa ilang term i-evaluate ang ilang salin kung ang ilabang na accumulate ka mga assets is commensurate sa ilang sweldo, ilang income nga nahimo na gather sa ilang term. Kunya diha pa lang daan moingon natag ngano di man mo gyud mo ganahan nga makahibaw ning inyong katawhan. The people should know. The people has the right to know nga naman ang ilang power is our power. Ang ilang power coming from us, dili gikan sa ilang kaugalingon, kundi dili gikan sa katawhan. Mo na nga gitawag silang public servant. Si Jesus ang iyang power gikan kaniya mismo. Apan si Jesus ang iyang kinabuhi dayag kaayo ang iyang kinabuhi naa sa katawhan kay mibati siya sa katawhan. Ikatulo, ang atong hari nga si Kristo adunay heart. The third letter of the word heart is letter A. Ang letra nga A nagpasabot nga Jesus our King is accepting King. Madinawaton, mudawat siya. O sa may iyang nadawat mga batikos sa iyang mga kontra, o sa may iyang nadawat pagsaway, pagbiay-biay, pagbugal-bugal, nadawat ni Jesus. Luyo sa iyang pagpangalagad, luyo sa iyang pagkamapawsanon, luyo sa iyang pakiguban sa katawhan. Ang nagbiay-biay niya kinsa man ni ang mga Parisiyo, kadagkuan sa mga Hudiyo, leaders, kadagkuan sa mga Hudiyo. These are the officials. Ang mga sundalo, ang mga dunay gitawag natong power. Mo'y nag-BI-BI kang Jesus. So ang letra nga A is accepting. Jesus is a king who accepts criticism, who accepts mga pulong nga dili maayo paminawon. Unsa man ang atong katilingban karon, ang atong mga politicians, ang atong mga leaders ni panahon na naa kay isulti, ipabasta kas ilang mga trolls. Dagar bas trolls kay naipila ka kuan moabot ko tag 100 ka pinang mga trolls. Mao nga usa ka sulti nimo sa tinuod, pila ang mobatikos og mabash kanimo sa social media. Ila nang sinuhulan. Kay di ka pasultihon sa tinuod because they do not want to accept criticism. They only want to accept affirmations of whatever they do. Jesus is a king who accepts even criticisms. Tanaw ragod, kung mapildi, kusog kaayo ta mo atake sa mga naa karon, sa mga present. Kaingon ta og kana sila mga citizens nga kanang normal og pangutok, binayran kana sila. Mao na gitawag og troll armies. Na ana mag-create og content aron dauton ang usa kay dili makadawat nga napildi siya. Mag-create kita og kwan para dauton kung kinsay naa karon kay aron nga mahuyang ang iyang power. Apan si Jesus is a kind of king who accepts criticisms. Ikaupat nga letra, si Jesus is a king who takes responsibility for his people. Sa diyang gidakop si Jesus dito sa tanaman sa Getsemani, daghang mga sundalo nangadto apan usa ingon ni Jesus in the Gospel of John, kung ako ang inyong tuyo, ania ako, ayaw sila paghilabti. Usa ka leader nga mobarog alang sa iyang katawhan, manalipod alang sa iyang katawhan. Dili parihas karon nga ang kasagaran sa to mga leaders sa pangalan apan mobiya sa iyang katawhan. Kung naanay kalamidad, mutalikod. Mabitaw nga ang atong mga igsuon nga uban nag-atubang og mga kaso kay nahibaw naman unta to sila nga naay super typhoon nga moabot apan nang lakaw. It's a crime against the people.
Mao na siya. Usa ka leader nga moingon, ako, ayaw sila paglabti, ako ang inyong tuyo, ani ako, kuha ako, dakpa ko. Dili usa ka leader nga moingon, mulayas, mudagan, kana na sila, dakpa na sila, patya na sila. Dili usa ka leader nga ingon ana. Hinuon si Jesus usa ka leader nga bisan ang makasasala iyang pasayloon, dili patyon. Kita malipay ra batag patyon ang mga makasasa. Unya musimba dito kang Kristo among hari. Kung ako pay hari nga Kristo, tamparuson tagyud ka. Musimba ka kanako nga imong hari, unya mo ko maglipay ka nga namatay ang usa ka makasasala. Hangtod karon we live in that mentality. We are happy when someone died, when a sinner died, but Jesus is happy to take responsibility. I will die for you, and you are one of those Jesus nga gipakamatyan niya. Apil katong nagpatay sa mga makasasala. Apil ang makasasala nga mipatay og laing tao, gipakamatyan sa Ginoo, lakip tang tanan. Unya malipay ta nga mamatay ang mga makasasala. Unya malipay ta nga daghang nangamatay, pila to ka mga libo, malipay ta. Abi niya mo nasolba ang problema? Wala. Nagmultiply ang evil. Nganuman, ang nipatay nga waon ta to sa isa, kay gisugo nga mo patay, nahimo siyang nakasala. Nganuman, ibuhat man siya dautan. You are multiplying evil if you repay evil with evil. Mabita namin si San Pablo, do not repay evil with evil. Instead, repay evil with love. Responsibility. Dili mo dagan, dili mo talaw, dili siguro ng kaugalingon. Mao na ang pagka-leader, pagkahari ni Jesus. Katapusan nga letter T. Trust. Ang atong hari nga si Kristo nagsalig sa iyang amahan nga dili siya pasagdan. Og si Kristo nga atong hari misalig kanato nga kita mamahimong maayong tao, that you can be a good person, that you can become a new person, that you can change your old lives into a holy life. Sa diha bitong gidalad kadto kang Jesus ang usa ka makasasala nga babae, nasakpan nga nanapaw. Usa maingon ni Jesus, dili ako muhukom kanimo, dili ako musilot kanimo, lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Usa ka hari nga misalig kanimo nga ikaw mamahimong maayong tao. Kung ikaw nahimong daotang tao, ikaw may wa mo salig sa imong kaugalingon nga mahimo kang maayong tao. Kung ikaw nangawat karon, kung ikaw nang limbong karon, kung ikaw nangilad karon, ikaw may wa mo salig sa imong kaugalingon nga mahimo kang maayong tao. Ang Ginoo nga atong hari misalig kanimo og kanako nga mamahimo kitang maayong tao. Busa kung kita nagsimba kang Kristo nga hari, hunong na sa korupsyon, hunong na sa pagpanaway, hunong na sa pagpangatake, hunong na sa pagbuhat og di maayo sa ubang mga tao. Kay dako kayong tamparos ngadto kang Kristo nga atong hari, gisimba nga hari, apan ang imong kinabuhi wala magdahulagway sa kinabuhi sa atong hari. Mao na gitawag modern blasphemy. Moderno nga yaga-yaga, bugal-bugal sa ngalan ni Kristo nga atong hari. Misimba ka kaniya, nagpahari ka kaniya, miila ka kaniya nga imo og ako nga hari, apan ang imong binuhatan wala magpadayag nga giharian kaniya. Nangilad kas Ginoo, nangilad kas katauhan. Ang atong pag-ingon, Christ our King, madayag diha sa atong pagpuyo, sa atong pagkinabuhi, sa atong pagtuman sa mga tahas nga gihatag kanato.
Tahas sa simbahan, tahas sa gobyerno, tahas sa inyong gitrabahuan, tahas sa inyong pamilya. Madayag ang pagkatinuod nga si Kristo ang atong hari diha sa atong pagkinabuhi karon. So Christ, our King, is humble. He empathizes the situation of the people. He accepts criticisms. He takes responsibility for his people, and he trusts in God. He trusts also you and me that we can become good people. Manindog kita og atong ipadayag ang atong pagtuo.